Sunshine News Blast. Detalye sa toang balitang lokal, parayong gihapon ang Cebu City sa pagtuon sa 4-day work week, samtang gisusi ni Cebu City Mayor Nestor Archival o mga city officials ang epekto niini sa negosyo, serbisyo publiko o empleyado. Gipahibalo ni Archival nga ning konsulta sila sa Cebu Chamber of Commerce o sa mga department heads o ang desisyon gilauman sa katapusan sa semana. Hinuon bisan pa man sa padayon nga pagtuon nagsugod na ang syudad sa power saving measures. Ang City Hall mopalong sa air conditioning alas 12 sa udto ug hinay-hinay i-shutdown ang elevators ug lights sa pipila ka opisina alas 4 sa hapon. I-order usab sa City Legal Office nga mobalik sa espesyal nga team aron sa sihon ang presyo sa merkado kauban ang Department of Trade and Industry aron malikayan ang dili patas nga pagsaka sa presyo sa mga batakang palaliton. Sa laing bahin, ang Cebu Provincial Government ni patumana sa 4-day work week o energy saving rules ni atong Lunes, Marso 9 tuig kasamtangan. Gisugo sa Executive Order No. 16 nga ang working hours gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 7 sa gabi, samtang emergency staff ug healthcare workers exempted. Giset usab ang air conditioning sa 24 degrees Celsius o gipahimangno ang pagpalong sa machine sa lunch break human sa trabaho o sa holidays. Giawag usab ang online meetings aron makadaginot og 10 ngadto 20% sa kuryente.